Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Enero tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 19. Unya mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion, nanuol sila kaniya. Nagpili siyag napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, "Gipili ko kamo aron makiguban kanako, unya ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahum sa pag-abog sa mga yawa." Mao kini sila ang napulog duha nga gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlan niyag Pedro, ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan nga ginganlan niyag Boanerges, sa ato pa mga anak sa dalugdog si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga Kananeo, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya o ban ka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, o ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among ipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paglimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Umani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami mawadaan sa kadasing paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug pinoyanan nga naunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Thank you.
Bye.